journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, Korte Suprema nag-obliga sa mga pulis nga magsuot og body camera sa pag-serve og warrants. Kidapawan City nagmando sa mga bus company nga magtaod og CCTV sulod sa bus unit. O welder sa Davao del Sur nalitag kay na maligyag shabu. Sa detalye sa atong mga balita, perting pagbahay sa usa ka welder nga nagagamit siya og illegal nga droga human madakpan sa mga pulis sa Padada, Davao del Sur. Ang suspect nakuhaan og 3 ka mga assorted sizes sa sachet nga naisulod sa gituuhang shabu. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Nagmahay si Arvin Serna o barko nga nagagamit siya og ginadiling droga. Humanadakpan sa mga pulis sa bypass operation sa Puro 4 Barangay Southern Paligi dinhi sa Padada, Davao del Sur niadtong Domingo, Hulyo 11, 2021. Tagahagunay Davao del Sur ang ginakpan ug dugay nang gipanid-an sa mga pulis. Ang suspect nakuhaan og 3 ka mga gagmay ug dagko sa sachet nga naisulod sa gituang shabu, mark money, cellphone ug personal nga gamit. Dugay na kining gipanid-an sa tuang mga kapulisan. Siya ni tighato diri sa Padada sa kining ginadili nga droga. Dugay-dugay na pod nga mga bulan gipanid-an siya. Mao na nga nadakpan gini si Arvin o barko. Aminado ang suspect nga nagagamit siya og illegal nga droga. Bago po nagamit na sir, mga tuwig pa lang sir. Nagamit po ng droga sir niya. Ang teori ng istorya na sir. Dili wala po na kuan bipadara na sa kuha. Madulong di sa Prada, kanang item, na dito kung ako muna test up. Matud sa kapulisan nga motimbang sa 0.6 gramo ang nakumpiskang droga gikan sa suspect ug adunay street market value nga 9,000 pesos. Gihikay na sa Padada Municipal Police Station ang kasong paglapas sa RA 9165 gun Comprehensive Dangerous Drugs Act batok sa nabilanggong suspect. Orlando Dondon Dinoy, Newsline Philippines, Padada, Davao del Sur, stay safe. Gimanduan sa lokal nga gobyerno sa North Cotabato ang tanang bus company nga magbuntar og CCTV camera sulod sa ilang mga bus unit. Kini ang resulta sa meeting sa tanang law enforcement agency sa probinsya human gipabuthan ang usa ka bus unit sa Kidapawan City. Ani ang report ni Lizel Banga. Mga bus nga mo biyahe sa North Cotabato pabutangan og CCTV aron daling mamonitor mga pasahero sa sulod ug kung dunay mga dili maayong panghitabo makita kung kinsa ang salaod. Kaganinang buntag naki-meeting si North Cotabato Governor Nancy Catamco sa kapulisan ug sa tanang law enforcement agencies lakip na kung unsaon nga mapadali ang pagbutang og CCTV sa mga bus. Dugay nang giplano nga madugang og mga pamaagi nga mailhan ang mga nagpaluyo sa pagpamomba apan wala kini natigayon. Another meeting na naman ito no na ginandak ng ating governor na tatanungin sila no kung ano nang compliance no sa mga pagkasunduan nung last meeting pa nila nung na incident na ganito dito sa North Cotabato. Human sa upat ka adlaw, unsa na ang dagan sa investigasyon, kinsa ang ilang suspect. Kani ang tubag ni Police Lieutenant Colonel Lauro Espida sa PNP Director sa Kidapawan City PNP. Sa ngayon ma'am, hindi na tayo makabigay kung sino. No? Actually, ongoing pa yung investigation na tinakandak. Then sasama-sama itong mga operatiba natin dito from the province sa EOD at dito sa station natin para matukoy natin kung sino nga yung responsable ng pambubomba na yan. Unsang klase sa bomba ang gigamit? Yung lumalabas dyan na yung bomba na ginamit ay hindi naman yung bomba na pampasabog.
incendiary device lang po siya na pwedeng makasunog, no? Kung saan man tatama yung bomba na yan. So possible po na arson yung motive, hindi po bombing. Yes ma'am, no, yun yung malinaw pa lang sa ngayon. Naghangyo karon ang kapulisan sa katawhan nga mutabang kanila aron ipaniguro nga dili na maotro ang panghitabo. Pinaagi sa pag-igmat og pag-report gilayon sa PNP kung doon na sila mamatikdan nga dili maayong talimadon sa ilang palibot. Lizelle Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. Giobliga na sa Korte Suprema ang kapulisan nga magsuot og body camera sa implementasyon sa warrant of arrest ug search warrant sa tinguha nga makabot ang transparency sa implementasyon sa balaod. Gisuportahan sab kini sa mga Davaoenyo. Adi ang report. Giuyunan sa daghang Davaoenyo ang bagong ruling sa Supreme Court nga nagmando sa mga law enforcer, partikular sa kapulisan, nga magsuot og body camera sa pag-serve og warrant of arrest ug implementasyon sa search warrant. Kinisubay sa gipagawas nga resolusyon sa Supreme Court Anbank aron kasaligan ang mamahimong resulta sa operasyon sa mga pulis. Tinguha sab niini ang transparency ug kredibilidad sa operasyon. Dako kay kung uyon nga ang tanan nga mga law enforcer is para tauran jud og body camera sa ilahang lawas kay una-una sa akong nakita is that usahay puira de los buenos lang ha sa mga pulis, ang mga kasagaran sa mga pulis magud-usahay na adunay sipyat usahay nga dili mao na nga kung wala sila ay body cam pwede nila nga i-deny kung unsa tong mga aligasyon unya nga umaabot against sa ilaha. Whereas kung naa sa ilaha ang body camera, kadtong camera mismo maoy magapamatuod kung unsa gyud ang tinuod nga naitabo sa aktual nga operasyon sa mga kapulisan. Sa kuha lang para po protection po nila po o makita kung ano gyud ang ilang trabaho, tama ba ilang gibuhat. Una sila mo operasyon, kinahanglan na jud sila yung mga kamera. Para makahibalo pod ang mga tao ba nga wala sila dautan nga buhaton sa ilang gioperasyonan. Ang rules on the use of body-worn cameras in the execution of warrants girelease sa Korte Suprema niadtong Biyernes, Hulyo 9, 2021. Ugaling dili masunod sa mga otoridad ang ruling sa Supreme Court, ilhon nga unlawful o inadmissible ang makuha ni ini nga ebidensya atol sa operasyon kung dili tuuhan sa korte. Okay, manyapo na siya kay at least na yung ebidensya tayo, kung plinan ka na kay madakpo na kang pang-ausong ba yan ang kanang hulog-hulog ba yan ang mga ebidensya na tayo, kaso pwede mo ito na magamiton na kanang ebidensya po pa, ako hulgang ko lang sabo niya ba day pwede ito kao itong concept video sir sa police sir kaya naman siya badikam pwede ito gamiton to sir kay at least makasure dyan ka na kay gibuhat. Mas maayo ang pud nga naagyud kay para makita pud ang ilang ano ba ilang kalihukan good. Para fair ang justice siguro. Kay naman po ang ubang pulis, gihimo nila ang ilahang trabaho. And then pagkahuman naman po yung mga kriminal nga mo sukol man jud. So ingnan sila nga sala sa pulis. And then na po instances nga ni surrender na ang suspect, gibanatan gihapon sa pulis. So para at least fair ang duha, at least ang body cam motudlo siya sa unsa ang nahitabo gyud sa sa operation. Whereas long as basta lang ang justice is being served and will be served nga properly, siguro kaning body cam makahatag ni siya og tama nga justice system sa ato sa Pilipinas. Sa Davao Region, gipasigarbo na sa Police Regional Office 11 nga aduna nay mga pulis nga armado og body camera nga aktual nga makita sa ilang operation center ang tanang aktibidad sa mga pulis. Og subay ni ini nga balita, makaubanta sa linya sa telepono si Police Brigadier General Filmon Escobar, ang direktor sa Police Regional Office 11. Maayong gabi, General. Maayong gabi, Paul, o maayong gabi sa tanang Davaoenyo. General, unsay take nimo ni ining bagong rulings karon sa Supreme Court nga kinahanglang magsuot og body camera ang atuang mga pulis sa implementasyon sa search warrant o warrant of arrest? Kining order sa korte na sa Supreme Court na about wearing of cameras, amo na dawat ni niaging simana
Og we welcome this development kay it will create yung transparency sa police operations, labi na sa pag-serve sa warrant of arrest o kanang search warrant. So it will help us also sa atong kapulisan na mahimupod na favorable ni sa operation sa kapulisan para mawala yung pagdududa ng publiko sa ginagawa na operation sa atong kapulisan. Sa Davao Region, pila ka body camera ang gikinahanglan sa mga pulis? Sa karon, ang nasa Davao Region issue gikan sa Camp Crame 96 na body cams. Kunya kining mga body cams na integrate na mo nila sa among command center. So from the command center, we can actually view kung ano yung operations. But mas kinagani kini gamay pa lang kay kining 96 na body cams naka-distribute ni sa major cities nato diri sa Region 11. Sa 16 bawat city sa Tagum, Panabo, Digos, Martini, Samal o Davao City. Kunya pwede man po magamit na may dito na alternative means or alternative device like yung cellphone, pwede naman magamit kung na may camera na siya. So despite di palitanan na issue tanang istasyon nato, pwede man po magamit ang device. Admissible ba sa korte ang recording sa like for example sa cellphone nga gamiton nga ebidensya sa kaso? I think as long as it's backed up by tawag dito testimonial evidence katong nagkuha sa recording, I think maano na siya considered as admissible kay mamana siya ang it is kahit na nung una pa kinahanglan ma-validate sa kung kinsa ang nagkuha sa video katong recording. So mao ni siya usa mo pud sa pamaagi na makatungod sa mga ebidensya na magamit nato para sa mga kaso na atong gina-build up og i-file. Sa matag police station, sir, or municipal police station, pila gyud dapat ka mga pulis ang dunay body camera? Actually, ang gina-require at least na ay isa sa kung na operation at least na ay isa body cam. So I would also assume na for entire based on that kasi marami tayong police station dito sa Region 11. We have 60 plus police station. So itong mga body cam na ito nasa major cities natin. So we are waiting for the arrival of other body cameras to be issued by Camp Crame. But in the meantime, we can redistribute this 96 na camera kay naaman ang naamay 16 sa bawat city. Kay maura man to ang isuhan pa. So we will request na ma-distribute ang camera ito sa bawat police station na magkaroon sila ng kahit na isa lang muna bawat police station. Kasi it can cover already 96 ang total. So bigyan natin ng tag-isa. So may sobra pa. Kaya para lang ma-comply yung requirement ng bagong issuance na to ng Supreme Court. But I think hindi naman sabay-sabay lahat nag-operate yung police station, kaya we can deploy yung cameras na to kung saan mayroong operations or depende sa provincial police office na concern. Pasabot, pwedeng hulamon. Pwedeng hulamon. Pwede na itong pahulam pag na mga major operations na nanahanglan o kanang mag-implement of search warrant o arrest warrant. Kay naaman tanan na seat, naaman tanan PPO, Provincial Police Office, naaman na city na pwede magpahulam sa mga laing
munisipyo. So it's not a problem sa ato kay sa tingin ko sa ngayon at the moment kaning 96 adequate na ni sa karon. Pagka na pay moabot na kay na may procurement ang Philippine National Police, so we will wait for the arrival of those body cam para tanang police station na ana. Naka may idea sir kung pila ka buok ang gi-procure sa PNP o pila ka buok pod ang dapat gi-allocate para sa Davao Region? Yes, Paul, wala ko exact details sa as to the number, but I understand na merong ongoing procurement ang atong Philippine National Police National Headquarters. Sir, if in case na ay one-time big-time operation o region-wide or nationwide nga operation, mo-cover lang yapon siya? Actually, on our part sa PRO 11, ginagamit na namin ito ngayon all sa security operations namin during example, yung arrival ng vaccine. Kay katong niabot ni sa MUA, nasa stage pa nila ang operational testing yung mga body cam. So, ginamit namin ito during the conduct of real-time security operations sa pagdating ng vaccine. Pagsalubong sa airport, paghatid sa destination niya, up to the provinces. So, kaya ngayon na meron ng tawag dito, ganitong guidelines sa Philippine National Police na during conduct of search, mas magagamit namin ito. I'm very positive sa ganitong development kasi nung station commander ako, yung operation, one of our operations was covered by the media, and yun ang nag-save sa supposedly na kaso na sa amin, may allegation na hindi may dun sa operation namin. So it has to either purpose, na makatulong talaga siya para maging ito nga, lalo na ngayon na there are allegations about yung mga during conduct of police operations, there are alleged violations. So ito ay isang paraan na maprotektahan at mabago yung if there's such perception na hindi maganda during the day. Ito yung magandang development sa paggamit ng body cam. Wala namang sigurong itatago ang police natin kung maganda naman yung tama yung ginagawa gumagawa ng tama. Wala namang kailangan itago. Okay, daghan kayong salamat, Police Brigadier General Filmor Escobar, ang direktor sa PRO 11. Mayong gabi, sir. Salamat po, mayong gabi sa inyo kanan. At tangi! Dugang TTMF, gitukod sa Digo City alang sa mga pasyente sa COVID-19. O dugong nasiplatan sa Talikod Island. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Tumaya at manalo sa PCS o Lotto. Sa bawat bili mo ng tiket, nakakatulong ka na sa kapwa mo at pwede ka pang maging milyonaryo. Tara na! Gikatakdang mag-operate sa sunod tuig ang solar farm nga nahimutang sa kapin ektaryang luna sa Talikod Island sa Samal nga mag-supply og dugang kuryente sa mga residente sa lugar. Sa kasamtangan, ginasaligan lang sa mga tao ang generator sa National Power Corporation nga mao'y nag-supply og kuryente nga dili kasaligan kay magsigi na lang og brownout. Ani ang report. Kini ang Solar Ari, kon collection sa solar panel sa Santa Cruz, Talikod Island Garden City of Samal nga gitukod sa 1.25 hectares nga luna sa pamilyang Reta. Ang lugar gili sa Global Green Concept Builders Incorporated nga mao'y nagtukod sa solar farm
nga adunay 3,810 panels nga igog mo supply og kuryente sa usa ka libo ka panimalay sa isla. Kaysa kasamtangan, dependent sa generator sa Napocor ang supply sa kuryente sa talikod, nga usahay siga palong gihapon ang sitwasyon kay dili makasustener. Ang solar farm igo na nga makaabag sa demand sa kuryente sa Talikod Island. Ang target sa kampanya ni is by next year. Oo, sa early of next year. Ang Napocor is currently sila mo yung nag-supply karon sa kuryente diri, ang Napocor. And then ang distribution nila is ang kaning Nordeco. Ang genset sa Napocor sa Talikod nagahatag og 1 megawatt nga supply sa kuryente. Ug kung mag-operate na ang solar farm, bastante na ang kuryente sa isla ug igo makasustener ug galing mulambo ang ekonomiya. Pero ang problema kay kulang pa og dokumento ang kumpanya nga moibabag sa ilang pag-operate. Usa na niini ang conversion sa yuta nga gikan sa agritourism ngadto sa light industrial. Tuig 2019 pa nahingpit ang konstruksyon sa solar farm. Actually sir, medyo nalangan siya basically tungod kay sa mga documentation na mo kay dito minalangan sa mong land use, no? Kay ang classification man gud sa property is agritourism. So kailangan pa siya ma-reclassify into light industrial. So nag-apply mi going back 2017 na kuha lang namong approval last year, February of last year, 2020. After sa local permit na to, ang national na. So mag-apply na ta og national permit sa DOE, sa atong service contract. O galing mag-operate na ang solar farm, kinahanglan pa nila ang grid tie kon on-grid sa Napocor o sa kumpanya. Pasabot, muagi sa linya sa Napocor ang isupply na kuryente sa solar farm. Apan kinahanglan sab sa kumpanya nga makig-alayon sa Nordeco nga mao'y nakakuha og franchise nga mag-operate isip provider sa kuryente sa isla. Kining combiner box, i-combine niya ni duha tulo o dulong diya. So kanang combiner pang connect ang tanan wire sa bus bar diretso dito. So kung 21 ni i-divide mo og 3, 7 sa inverter sa isa ka phase. Hangtod 1 megawatt ang mahatag nga kuryente gikan sa renewable energy, sanglit numero 1 kining gikinahanglan sa mga tao sa isla. Gikahadlukan kung ugaling mo palyar ang makina sa Napocor o di kaha adunay himuong maintenance, dili gyud mahatag ang 100% gikinahanglang kuryente sa mga tao sa Talikod Island. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Nagdugang og temporary treatment and monitoring facility ang lokal nga gobyerno sa Digos City isip pangandam o galing musaka ang kaso sa COVID-19 sa ilang lugar. Ang pundong gipahimo sa TTMF gikuha gikan sa trust fund sa Digos City. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Gipangandaman gyud sa lokal nga gobyerno sa Digos City ang pagsaka sa ihap sa kaso sa COVID-19. Kaining bago lang, nagdugang sila og temporary treatment and monitoring facility nga adunay 40 rooms sa barangay Igpit, siyudad sa Digos. Sumala ni Mayor Joseph Cagas nga nagikan sa trust fund sa siyudad ang gipatukod sa pasilidad nga nagkantidad sa 5 million pesos. Busa, adunay 82 rooms ang TTMF sa Digos diha sa barangay Igpit. Ang ato ang facility kay mas daghan pa siya sa kanang dapat nga iyang maximum kay ang uban magod nga isolation nga rooms kay makohort kay nay mga mag-ina more than 3 patient ang masulod. Karong adlaw lang, Lunes, Hulyo 12, 2021, 90 na ang nasulod sa pasilidad ug ginaatiwan gyud sa mga doktor ang mga pasyente. Gina-close monitoring dyan naman na sila. Usually, ang mga gina-admit dari are kanang mild cases and asymptomatic cases. For that patient, sir, gina-close monitor na to na siya for at least 14 days. However, namang mga patient na naagya po yung symptoms after 14 days. So, gina-extend dyan na namo sila until such time na stable, clinically stable na sila. At least 3 days sila na wala na yung mga symptoms. Pwede na, safe na sila pa i-discharge.
Karong adlaw sab, nakatala ang syudad sa Ligos og 26 ka kaso sa COVID-19 subay sa monitoring sa City Health Office. Sa kinatibukan, ana sa 1,943 ang kumpirmadong kaso ug 1,354 pa lang ang nakarecover, human gi-admit pa ang 519 ug ana sa 43 ang namatay. Pinakauwahay niini ang bagong namatay gikan sa barangay Zone 3. Sa pang-supportive lang na mga, as I said, mga supportive na mga management like for fever, paracetamol, for cough, depende kung productive or non-productive, pwede ASCOP, carbocysteine, fluimucil, or kanang nagasipon sila, or antibiotics po. Aduna pay 19 ka bakanting lawak ang mga isolation unit sa tunghaan sa Igpit ug ugaling mapuno kini. Mangita na sab og lodging houses ang lokal nga gobyerno aron kabutangan og mga pasyenteng asymptomatic sa Cagaw. Orlando Dundun Dinoy, Newsline Philippines, Digo City, Davao del Sur, stay safe. Nakauli na sa Pilipinas ang kapin 300 ka mga OFWs gikan sa Middle East nga gitabangan sa gobyerno. Sila ang mga Pinoy nga nagtrabaho sa laing nasod nga naapektuhan ang pang-empleo tungod sa pandemya. Ani ang report. Nakabot na sa nasod kaniadtong Domingo sa gabi, Hulyo 11, ang 326 ka mga overseas Filipino workers gikan sa Dubai, Abu Dhabi o guban pang lugar sa United Arab Emirates sakay sa Philippine Airlines Flight PR8629 nga gipadala sa Department of Foreign Affairs nga chartered flight gikan sa Jeddah. Sila nga tabangan sa Department of Foreign Affairs, Department of Labor and Employment, Overseas Workers Welfare Administration ug Philippine Overseas Labor Office sa Dubai nga makapauli tungod kay naapektuhan ang ilang panarbaho sa pandemya ug ang uban adunay mga problema. Laing 2,000 pa ka mga OFW ang gilaumang muabot unya Hulyo 12, samtang laing grupo na usabang mupauli karong Hulyo 17, Hulyo 27 ug Hulyo 30. Gidala dayon sila sa quarantine facility subay sa health protocols sa Department of Health Bureau of Quarantine o ipailawom sila sa RT-PCR testing alang sa COVID-19. Sumala sa OWA, makadawat ang tanang repatriated OFW ug tag 10,000 pesos. Apan, sa OFW Health nga Facebook account, daghan ang nagpasibaw nga wala pa nila nadawat ang ayuda. Daghan usab ang nagtambag sa mga OFW nga mag-follow up sa OWA. Emily Rose Orteza, Newsline Philippines. Stay safe! Buhong sa Marine Mammals ang Island Garden City of Samal sa Davao del Norte, kaining bag-o lang, nagpakita ang grupo sa mga dugong, whale shark, konbutanding, ug sa kalasangan ang lain-laing klase sa langgam. Busa, natural lang nga istrikto ang lokal nga gobyerno sa Igacos sa pag-amuma ug pagpangga sa ilang kinaiyahan. Ani ang report. Girescue sa mga residente sa Talikod Island kining Brahmini kite kun lawin ug banog nga misulod sa koral nga daghang ginifowl sa Isla Reta Beach Resort. Sumala sa nagrescue, nakigsampok ang banog sa ginifowl nga daghan og itlog. Apan ang banog na hinuon ang gitabangan mao nga gidakop kini sa nagbantay sa resort. Niadtong Biyernes, gi-turn over ang banog ngadto sa Senro Igacos. Nagtuo ang taga-resort nga gigutom na ang banog ug nangitag kanunon. Very good. Kagahapon, nagpakita sab sa isla ang grupo sa mga dugong. Permi kining makita sa Marine Protected Area sa isla. Busa, nagpabiling istrikto ang lokal nga gobyerno sa pagpatuman sa mga pulisiya sa isla sa pag-amuma sa ilang kinaiyahan, hilabi na sa kadagatan.
Mao kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitahan ang website ng www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. O sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar, mamahimo ka na ninyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Makita usab bininyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!